Mga idol, nakadaginot pagid ko in taon. Mauni bunga sigig mata og kadlawon. Ang tawag ani niya singot sa kadlawon. Oy, sapa naman yung Chris TV, kay hingatugo ni mo. Ikaw ingko pisot no, dili gid ka supportive nako gyud. Unya ako ning kantahang bata, mga idol. Ingon sa Ginoo karon tingkalag ko daw nabilanggo bintang so sa kadamgo lana masayod tungon sa ngangay buhaton. Hangdumon ka ba, kasilagan ka ba, o kalintan lang? Ingon sa gihayak karon ang akong galamhan. Wala na yumoy bisan giutay kini balatian. Nakalingig gid ang akong asawa, mga idol. Sa akong tingog gipanugnaw na siya in taon. Kay bugnaw kuno kaayo, murag naa sa suod sa refrigerator. Unya kining bata ako na ning iuli ron. Kay hinulman ra bitaw ni nimo, mga idol. Hinulman ra gina niyo Manoy Chris TV. Kay dili naman na makaanak ang gikapon. Hay nako nimo ingko pisot, pagkabulabog lang gini mo gyud. Labtikan ko gid na imong itlog.